Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Gemma. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, nang hihinaya. Recorded by X Thunder Gaming. Anak, sige na. Isuro yan yung mga baligya na tong sudan samtang init pa. Dili lagi ko mauy, maguba akong image, anak. Unsay pa ko ba ang image? Ma, unsa na lay kasulti sa mga tao? Kung makita ko nila nga nagsorry na kong sadaan, kauwaw ana ah. Oy, Gemma, ayaw ana ha? Ngano man? Imong gikauhaw nga tong pangwarta? Basta kay dili ko ganang musuri ana. Yaw, sige. Ako na lang mo imusuroy, ani. Grabe naman sa gamahal, uy. Ipsagdan naman mo sumama ni mo. Isumbongin taong siya na ako. Nagpalaban. Ay da. Angay nasan kasi kami musuroy sa mga sudan, uy. Ilang sa ni papang kung nga nung probleme. Sige lang, mahal. Ay kabala ka. Uhon. Mahawas ra gid unya tas kalisod. Ug gusto na ko nga hatagan di ka og ingrande nga kasal. Magpaabot ko nga moabot ang higayon na mahal. Oh, mahal. Nga naman ka. May problema ka? Oh, ikaw kong problema. Ha? Nga naman. Jonas, pila naman yung taong takatuig, uy. Pero ang atong kahimtang nga maulang gihapon. Lisod gihapon ta og pila pa natigom na to. Sige lang, mahal. Gamay antos na lang, mahal. Mahawas ra lagi. Kapuya, sige paminaw ang istoryaha, uy. Oh. Dili na ko, Jonas. Ha? Unsay di na ka? Gikapoy na ko sa tong kahimtang, uy. Gikapoy na ko sa tanan. Mangita na lang kong lalaki nga makahatag na ko sa akong mga gikinahanglan. Oh. Kikibukag unsa rin ang ani mo, Jonas? Pasalig. Maayo pag magbuwag na lang ta. Gemma. Naunusa naman yung taon ka, Gemma. Kataraw ni Jonas, imong gibuwagan. Kung padayon nun ako ang among relasyon, wa may padulngan. Mamatay mis gutom pa. Ano ba? Usa ni plano ni mo? Mamili na ko og dato pa, eh. Kay kamo nga akong ginikanan, dili mo makaprovide sa akong mga panginahanglan. Mangita ko og dato nga lalaki para sigurado ang akong kaugmaon. Gemma! Taraw nga lagi na imong pagpamili, day ha. Kay basig adto gid hinuon ka padong sa way ayo. Ayaw ka bala ka, day. Dili na ako magpatakag dawat og laki sa akong kinabuhi. Halatay tanaw ka. Kanindot sa sakinan nga ni urong sa tutubangan, oh. Hala, no? Miss, nagkatang mo jeep? Oh, sir. Alisuking sa kay ron. Asa mo paingon kay yato lang ta mo? Ay, tay. Murag gitungog man imong pagkampo. Sugot dayon. Ha? Sige, sir. Salamat kayo, sir, ha? Huwag problema. Magian rin sa diniha mong bahay. Og, maluoy sa kuninyo nga maglisod og sakay. Maong i-offer gyud ko. Kay, total, naman ko yung car. Sige na, mga naog na mi. Salamat pag-usab ha. O sige ni pangani mo. Tavis. Ay, gwapo, kikayo siya, day. Gwapo pero mura maghambog kiro day uy. Ay da, bahala na, uy. Ang importante na ako nga batanon, gwapo og labaw sa tanan, kwartahan. O di ang batasan. Okay rin na, uy. Day, feeling na ko, no? Ako na nakaila ang lalaki nga para gid nako. Og day, nakuha na ko yung number. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Abdi ka agad nimo. Oh, syempre, naniguro ko, uy. Og ako na siyang textan, day. Kay interesado gid kaayo ko niya.
Kinahanglan nga magkita mig usab. Huy, ikaw ba? Gusto naman utan ako nga magkita ta. Dini pa maninoon ko ni magida sa mahalon nga restaurant oy. Siyempre, di mo sa guganahan nga. Mantiniran ka. Thank you. Kaswerte day na ako. Maswerte ko kung sugton ako nimo, Gemma. Ha? Nanguyab day ka? Karon lang. Unang pagkakita lang na ko nimo. Naibaw ko nga ikaw ang babae nga gusto na kong ikauban hangtod sa angtod. Hatagan mo ko nimo chance. Ganong dili. Sure. So, kita na? Uyab na ta? O, Tepes. Uyab na ta. Uy, kapaspas good nak. Nakauyab ka dayon? Oo, maoy. Sa dugayan. Ilabi na nga, perfect kayo si Teves. Tevis, Oh, ano yung pangalan sa mong uyap? Jonas? Nagot sa mga din eh. Nagpalit siyag sudaan nato, nak. Gemma, wala na magiday tayo chance. Ipulihan na giday ko ni Muglain. Wa na gyud, Jonas. Dili na mahitabo nga magbalik ta kay wa ko'y kaugmaon nimo. Sorry. Pero nana ko'y Teves na sigurado og secured ko. Gemma. Unya, kumusta man ang relasyon ninyo ni Teves? Maayo naman hinuon. Pero lately, busy siya day, uy. Pero ka naman hinuon siya, no, mamawi naman na siya nako. Ah, na. Wa palibak ay. Excuse me, day, ha? Hello? Jim, di lang sa tika makuha ro na. Ha? Nga naman? Nainiyabang sa sakinan. I-negosyon ako para may extra income ko. Kaya na ko'y plano. Unsa man? Pagkasila na kita. Ha? Buiset, biyay! Ngano ka, Teves? Makalagot! Huwag ko pautanga sa kong amigo. Magkasino naman ang takron? Teves, undangin na na imong bisyo, be. Eh pagsurang-surang na ko ha? Init na bining uko! What ako'y kwarta? Nahurot na tungod sa pagsige ni mong panugal. Teves, in town, ay ayong palabis imong paggagastador. Ay pagbuod na ko ha? Wakay katungod di ako ning kwarta! Abi ni mo, Teves? Dali ni mao ang kinabuhi nga akong gipangandoy. Kung ingon ani naman lang di ay nga magmiserable akong kinabuhi uban nimo, magbuwag na lang ta. Ug mopauli ko sa mo. Ah, sige! Lakaw! Paulisin nyo! Mauna na yamong gingon ni mama ni mo. Usaw ka nagdali ka bagod. Wa man ko magtuo ngayon ana siya pa. Kung imo palang untag gihatagan og chance si Jonas, maayo untag imong kaugmaon. Ha? Ngano nakaingon man ka ana, ma? Naa na may negosyo si Jonas, dak. Ug api nimo, maayo biya ang dagan ani. Mao ba? Pagmahay bayan ako, ma. Kaysa tinuod lang. Love ba kayo na ako si Jonas. Pero maski pili na ko akong ambisyon. May chance panak. Pakikistorya niya. Hakong ingnon ha. Ug ayon na pagduha-duha, isulti ang gusto nimo isulti. Sorry, Gemma. Pero, di na ako makibalik mo. Jonas, Nakarealize ko nga di ko nimo love. Kaya kung love pa ko nimo, di ko nimo ibaylos lain. Og anugon lang kayo nga kung love nimo. Pero, gipasakitan ako nimo. ay baw ko. Pero Jonas, nakarealize na sad ko. Nga dili ko ang magpadasa kong ambisyon. Ug love ti ka, Jonas. Love ka, ayo ti ka. Hadagi ko og laing chance, please. Sorry.
Pero bisag kung saan pa nimo. Din ako. Jonas! Sobrang man. Nawala ko ang lalaki nga gimahal ako tinud-anay. Ug mao ni ang pinakadako na kong pagmahay. Dini na lang kutob ug daghang salamat ang pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga hikalang kaagi ni Gemma nga taga Kinasangan Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nag-ulahan, nanghihinayang. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikaem o gabos sa direksyon ni Priscilla Arcanas. Kamuusap mga hikalang, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidabit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakap. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Handumanan sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Julia. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, mahal ka sa akin. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Julia. Recorded by X Thunder Gaming. Okay, class. So, sa iyo lang muna tayo mamauli ron, ha? Kay nami-meeting mga teachers. Yay! Di mag-iyat, ha? O pamauli mo diretso sa inyo, okay? Yes, sir! Di, Julia. Atitas amo. Ha? Unya pa pauli man taglawas ni sir. Sayo pa kaayo. Uy, tambay sa tas amo. Sige, good. Ayay, kalubaton man di ay kuday, uy. Ay, sige lang, uy, naman ko'y charger. Ay, kadiyot. Hain man to. Wala lagi din sa sala kong charger. Kuya Troy! Oh, Kuya! oh, saan? Alisa! Saan? Kamali na kayo bisita lagi. Kagwapo niya. Si Julia di, kuya. Classmate na ako. Hi, kuya. Ay, Kuya, naani mo akong charger? tuwas taas. Ako lang dito. Ha? Day, ano mo ka magsulti na ako nga naade kay gwapo nga kuya? Saba diha, uy. Lagi. Day, crush na ko yung mong kuya. You? Day, Julia. Happy naman natong graduation. At yung kurso ni may college. Bukay pa. Ikaw? Mag-HRM ko, Day. Si kuya ni mo day, ang say kurso. Engineering man ang gikuha ni kuya, Day. Okay. Unsa nak? Engineering ang gusto mong kurso. Opa. Pero mahal man ako eh. Ay, mao ba di ay pa? Mahal di ay, kasayang sad uy. Pero sige lang. Mangita ko pagi.
Mag-eskwela. Thank you, pa. Ay, ang samantaon ng gisudlan ako, Kalisod ba ining kursuha di ay? Ngano ka na man sa imong gipili, uy. Ang mo may kurso sa imong kuya. Mabawa big raso nimo, uy. Ay, ani na lang. Patabang na lang ka ni kuya. Bitaw, no? Recorded by X Thunder Gaming. So, asaman? Nagkasabot ra ka? Julia? Um, ang unsa kuya? May nasabtan ra ka sa kong gisulti? Oo. Pero may nalipkan ko. Pero ano lang kuya, kay basig malangay ta. Okay ra. Di ta mo undang hangtod nga makasabot ka. Ay man ani. Yes, taas pa dyan may oras na mag-upan. Very good, Julia, anak. As ka grado. Opa, may makay mo tudlo si Kuya Troy. Oh. Ano ka, nak? Um, Namuha mo ng naong ni mo. Ay, uwa pa, uy. Sige pa ha, masud ako sa kong kwarto pa. Ay, naon sa mo ko, uy. Di ko na ako kapungan akong kagalingon. Makasmile kit ko basta maguna-una ko ni Kuya Troy. In love na siguro ka ni kuya. Ay, di daw no. Pero paita sad sa, na in love ko sa tao nga may gusto na ako. Sure ka? Ha? Ang buot na ko ipasabot ba kung an mang good. Dili man mo mahibawaan kung sina feel ni kuya kung dili naman siya sultihan nga nakagusto ka niya. Ayaw na lang, day. Ayaw na lang. Kay sure ko, manghod na yung pagtatawa na ako. Bahala ka. Basta kung ako pa ikaw, musuway ko uy. Pero dili ko magmahay. Day. Oh, dagko nam ko na kagrado. Mas Grace. Oo, kuya. Tungod sa imong effort ug sa pagtudlo na ako. May noon. Kinari kay nakatunan. Oo, syempre. Nakatainasad kong ka-in love ni mo. Ha? Aha? Unsa to? Ay, wara kuya, oy. Kabugo dyan ni mo, Julia. Uy. Nakastorya na unta kag sugoy. Duwa pa kini mo baruki. Ay, kalagot. Katug na lang nila ako eh. Makalagot yun. Julia, anak. Bangon sa diyoy. Sa iyo asad ni Papa na mukaw. Uy. Pa, wa may klase ron pa. Wali klase, yan naman nangita ni mo. Ha? Kinsa may sayo nga nangita na ko eh. Hi. Kuya Troy, nga nang niya ka. Niya ako kay nanangin ko ni Papa nimo nga Nga? manguyab ko nimo. Ayaw gud pag binuang niya, kuya. Tinuding gisulti, Julia. O niuyon ko. Kaya nahibaw ko nga mayo siya nga influence ka ni mo. Pa, Siya, biya sa tamo ha. pagtarong pa. Sa tinuod lang, dugay na mo ko nagkagusto nimo, Julia. Oh. Schoolmates planta. Nagkailan na kay ko nimo. Pero wag kong makahigayon kay lagi. Murag bata pa kay kaadtong higayon na. O nagsabot sa ni Grace nga dali magsaba nimo nga nakagusto ko nimo. Mo nga perti na kong lipaya pagingon ni Grace nga pareha taw kurso o patudluan ka. Sa tinuod lang sad, ako man gituyo nga parehas ta og kurso. Para na ako'y rason nga mapaduol nimo. Kay nakagusto sad ko nimo, kuya. Troy na lang. Kahit sa lang magsihipagkakuyan ako eh. So, nisugot naman kasi Papa.
So, unsa may pwede pasabot, ani? Kita na, kung sugton ko nimo. Sige, kita na. Kita na? Yes! Simple na tuod kaayo ang sinugdanan sa among love story. Pero ang nakanindot, kay kung siya akong gibati sa dihang nakailan ako si Troy, mao gihapon ang akong na-feel karon bisag minyo na mi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mga higalang kaagi ni Julia nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit ka naguluhan, mahal ka sa akin. Tawag ng aking damdamin. Ang maong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi na naglibot sa sakal. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, nakang salamat sa inyong pagpaminaw.